Minahal nga mga kaigsunan. Sa miaging simana atong gitanaw ang upat ka mga hinungdan sa pagampo. Karong adlaw akong isangyaw ang nahibiling mga rason sa pagampo ug tan-aw ng matang sa magampo nga makapahimuot sa Dios. Una, atong i-summarize ang wali sa miaging simana. Ang unang rason sa pagampo mao ang pagtuman sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong. Isip na luwas nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga natural alang kanato ang pagampo alang sa pagpalapad sa gingharian sa Dios uban ang pagtuman sa mga buhat sa Dios sama sa pagluwas sa mga kalag, revival ug pagtukod sa usa ka bag-ong sanktuaryo. Ang ikaduha mao ang pagampo nga muuswag ang atong kalag. Bisan pa kung makadawat kita sa balang espiritu ug ang espiritu mabuhi pag-usab, kita kinahanglan nga magampo aron makadawat og kalig-on alang sa atong espiritu nga motubo adlaw-adlaw. Ang kaaway nga yawa og si Satanas naningkamot sa pagkontrola sa mga tao ug sa paghimo kanila sa pagpakasala aron sa pagpahilayo kanila gikan sa Dios. Aron makadaog batok sa mga persa sa kangitngit, kinahanglang magampo kita. Ug kinahanglang magampo pa kita aron mawala ang sala. Kung dili kita magampo bisan pa nga nakadawat kita og grasya ug adunay resolusyon, dili kita makabantay o makatangtang sa atong mga sala hangtod sa punto sa pagpaaga sa dugo. Importante nga magpabiling alerto kanunay ug magampo. Ang ikatulo mao ang pagampo aron dili mahulog sa temptasyon. Ang unod, ang secular nga kalibutan ug ang kabakakan mosulod sa dihang mohunong ka sa pagampo. Nahulog ka sa sala ug dili madawat ang proteksyon gikan sa Dios, nga mao ang panahon nga ang kaaway nga yawa nagtakda sa mga pagsulay. Apan kung magpabilin ka nga alerto ug magampo, mahimo nimo mapugngan ang nagsingabot nga mga pagsulay nga abante. Bisan kung nagatubang ka sa mga pagsulay, mahimo nimo kini dali nga mabuntog. Ang ikaupat nga rason mao ang pag-ila ug pagtugyan sa tanang butang ngadto sa Dios ug pagampo nga madawat ang tanan gikan sa itaas. Ang mga anak sa Dios makadawat og mga tubag sa tanan nga ilang gikinahanglan niini nga kalibutan pinaagi sa pagampo. Kung kamo kasagaran dili magampo ug magampo lamang kung kamo nagkinahanglan og usa ka butang, unsaon sa pagdawat og mga tubag. Apan kung ang usa ka mainiton nga magtotoo nga kanunay nag-alerto ug nagampo nga kay mahimo ug usa ka hangyo sa tubangan sa Dios bahin sa usa ka lisod nga kahimtang, ang Dios kay motubag dayon. Magpadayon kita sa mga rason sa pagampo. Ikalima, kinahanglan kita magampo aron padayon nga mapuno sa balang espiritu. Kung dili kita magampo, mawala nato ang kapuno sa balang espiritu. Sa hinay-hinay, ang atong komunikasyon uban sa Dios kay mohunong ug ang balang espiritu mahimo pagani nga mapalong. Kung dili ka magampo ug dili mapuno sa balang espiritu, dili ka makabaton og kusog sa pagbuntog sa bisan unsang mga pagsulay ug mawad-an sa kusog sa pagpakig-away batok sa sala. Dili usab nato mahimo ang buluhaton sa Dios uban ang kalipay ug pagpasalamat. Ang pagkapuno sa balang espiritu mao ang nagpalihok sa pagbuhat sa tanang espirituhanong buluhaton. Kung napuno ka sa inspirasyon o impluwensya sa balang espiritu pinaagi sa kinasing-kasing nga pagampo, mahimo nimo ang dili mahimo pinaagi sa tawhanong kusog apan pinaagi sa gahom sa Dios. Ang kaaway nga yawa og Satanas dili mangahas sa pagbuhat og bisan unsa. Bisan kung bago ka nga magtotoo, ang matag pagampo kay matubag kung mapuno ka sa inspirasyon sa balaang espiritu. Ikaw no? Kinahanglan kitang magampo aron makigsulti sa Dios, makadungog sa tingog sa balaang espiritu ug makadawat og giya. Ang Jeremias kapitulo 33 bersikulo 3 nag-ingon kanato, "Sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Sa laing pagkasulti makadawat kita og mga tubag, makigkomunikar sa Dios ug makat-on og dagkong ug misteryosong mga butang nga wala nato mahibaloi kaniadto sa dihang mituaw kita sa Dios diha sa pagampo." Daghang importante nga tawo sa Biblia ang nagampo sa Dios ug nagakita sa mga pananahon, nakadawat og mga pagpadayag ug nakahibalo pagani sa moabot pinaagi sa kinasing-kasing nga komunikasyon. Sa dihang ang propeta nga si Daniel nagpuasa og nagampo, ang Dios nagpadala og mensahero sa pagpahibalo kaniya sa umaabot. Si Apostol Juan kanunay nga nagampo sa isla sa Patmos ug nakadawat og pagpadayag gikan sa Dios. Sa diha lamang nga kita magampo sa samang paagi nga kita makakomunikar usab og tin-aw sa Dios. Kung kita mga anak sa Dios, kinahanglan nga makigsulti kita sa Dios nga Amahan pinaagi sa pagampo. Isip usa ka anak sa Dios nga nakadawat sa balang espiritu, kinahanglan nga natural nga maminaw sa tingog sa balang espiritu ug makadawat og giya. Kung mas imong ugmaron ang kasing-kasing uban sa kamatuoran, mas madugog nimo ang tingog sa balang espiritu.
Kinahanglan ka nga magampo ug mapuno sa balang espiritu aron klaro nga madungog ang tingog nga nagkontrol sa kasing-kasing sa kamatuoran ug makadawat og giya. Apan ang pagkadungog sa tingog sa balang espiritu wala magpasabot nga nakadawat ka og giya gikan sa balang espiritu. Kung makadungog ka sa tingog sa balang espiritu, kinahanglan nimong sundon ka na nga tingog aron makadawat ka sa giya sa balang espiritu. Bisan kung ang balang espiritu nga nagkontrol, dili ka mouswag ubos sa paggiya sa balang espiritu kung dili ka motuman. Aron madungog nimo ang tingog sa balang espiritu ug makadawat sa giya, kinahanglan kang magampo ug mapuno sa balang espiritu. Ang pagkamasulundon dali nga moabot kung puno ka sa balang espiritu. Ikapito, kinahanglan magampo kita nga sa likway ang unodnong mga nahuna ug adunay hunahuna nga mosunod lang. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 7 nag-ingon, busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay nagunahuna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Kung ikaw adunay hunahuna sa unod, dili ka makatuman sa kabubuton sa Dios. Ang imong mga nahuna ug mga teorya kay naguna. Sa diha nga mga butang dili mo haom sumala sa imong mga paglantaw, ang imong unodnong mga nahuna kay mamata, ug ikaw molihok sumala sa personal nga mga interes. Ang buhat sa Dios nagbugna ug usa ka butang gikan sa wala. Aron makita ang mga buhat, kinahanglan natong tumanon ang dili masunod. Kung dili ka magampo, dili mahitabo ang tinuod nga pagsunod. Usahay ang pagkamasulundon dili mahitabo sa mga dapit diin. Ang pagkamasulundon kinahanglan nga natural nga mahitabo. Bisan pag moingon ka nga masulundon ka, mahimo nimong buhaton ang imong kaugalingong mga nahuna nga supak sa kabubuton sa Dios. Importante ang pag-ampo nga kinasing-kasing aron isalikway ang unodnong mga nahuna ug mosunod sa amin og oo bisan sa mga sitwasyon diin lisod ang pagsunod. Kini nga mga matang sa pag-ampo motutol ngadto sa espirituhanong pagkamasinugtanon nga nagagikan sa kasing-kasing sa kinabuhi ug kalinaw imbis sa pinugos nga pagsunod sumala sa naisulat sa Roma Kapitulo 8 versikulo 6, kay ang hunahuna sa unod mao ang kamatayon apan ang hunahuna sa espiritu mao ang kinabuhi ug kalinaw. Minahal nga mga kaigsunan, sa miaging simana og niining simanaha atong gitan-aw ang 7 ka rason sa pag-ampo. Ang pag-ampo usa ka butang nga kinahanglan natong buhaton isip mga tawo nga nagpuyo sa kalibutan, nga gimanduan sa kangitngit. Kinahanglan kita mag-ampo nga walay hunong hangtod sa adlaw nga mobalik ang Ginoo aron makig-away batok sa kangitngit ug modaog. Kinahanglan mag-ampo kita aron matuman ang kabubuton sa Dios ug mapalapad ang gingharian sa Dios. Pinaagi sa pulong karong adlaw hinaot nga tin-aw nimong masabtan ang rason ug katayuan sa pag-ampo ug padayon nga susihon ang imong kaugalingon ug mag-ampo nga walay hunong. Importante nga mahibalo ka kung unsaon pagtanyag ug mga pag-ampo nga makapahimuot sa Dios. Tingali magrahuna ka kung adunay pipila ka mga pag-ampo nga gikahimutan sa Dios ug wala. Bisan sa pakiguban sa tao adunay mga matinuharon nga mga panagistoryahay ug makalihok nga mga pakigpulong. Adunay mga panahon nga usab nga ang mga pulong sa mga tao makapasakit sa uban. Importante nga masabtan nga ang kasing-kasing sa tao, postura sa pag-ampo ug gidaghanon sa makapahimuot sa Dios nga sulod sa pag-ampo magkalahi sa matag tawo. Kung naghalad ka og baka pahimuot sa Dios nga mga pag-ampo nga makapatandog sa kasing-kasing sa Dios, mas dali ra nga makadawat og tubag. Musa sa dihang kita mag-ampo, kinahanglang tin-aw natong masabtan ang kabubuton sa Dios ug matanyag og makapahimuot sa Dios nga mga pag-ampo. Matukib na to ang mga matang sa pag-ampo nga makapahimuot sa Dios pinaagi sa paagi nga ang mga pioneer sa pagtuod diha sa Biblia nag-ampo atubangan sa Dios. Ang pasahi karon nagpunting sa paagi sa pag-ampo ni Jesus. Ingong anak sa Dios, si Jesus naibalo sa kabubuton sa Dios nga labing maayo kaysa sa bisan kinsa. Sa iyo na to masabtan ang kabubuton sa Dios kung atong tan-awon ang paagi sa pag-ampo ni Jesus atubangan sa Dios. Ang katuyuan sa pag-record sa pag-ampo ni Jesus sa detalye mo ang pupakita sa tuwa sa pananglitan kung unsa ang itsura sa makapahimuot sa Dios nga pag-ampo. Sa pagsentro sa pasahe sa Biblia karon, atong tan-awon ang watang sa pag-ampo nga makapahimuot sa Dios. Minahal nga mga igsuon, ang una nga matang sa pag-ampo nga gitinguha sa Dios mao nga kita kanunay nga mag-ampo o sumala sa kostumbre. Sa bersikulo 39 sa pasahe karong adlaw, kini nagpakita kanato kung sa unsang paagi miadto si Jesus sa bukid sa mga olibo aron mag-ampo o sumala sa iyang naandan. Ang ubang mga pioneer sa pagtuo gawas kang Jesus nag-ampo usab sumala sa kostumbre. Ang pag-ampo sumala sa kostumbre gipakita sa Daniel Kapitulo 6 versikulo 10. Diin si Daniel nag-ampo tulo ka bisis sa usa ka adlaw paingon sa Jerusalem.
ug sa buhat kapitulo 3 bersikulo 1 din si Pedro ug Juan, ang mga apostoles ni Jesus nagampo sa espesipikong mga panahon. Busa, nganong kinahanglang magampo kita nga nabatasan sumala sa kostumbre? Ang atong gamiton ng atong tawhanong lawas isip usa ka analohiya niini nga pangutana. Ang atong lawas momentenar sa kahimsog kung kita kanunay nga mokaon og sustansya. Naghatag kini og mga kalabutan sa enerhiya alang sa kalihukan ug nagtabang sa metabolismo sa lawas nga molihok. Apan unsang may tabo kung imong ibaliwala kini og kanunay nga laktawan ang pagkaon ug adunay dili regular nga pagkaon. Makadaot kini sa tiyan ug makapahinay sa metabolismo sa lawas nga makaapekto sa digestive system. Mahimo usab nimo kini nga hinungdan sa pagkaluya sa lawas. Kini mahimong mosangpot sa usa ka huyang nga immune system ug maghimo sa lawas nga mas daling mataptan sa mga sakit. Mahimo pagani kini nga maghulga sa kinabuhi. Ingon usab niini ang pagampo. Ang pagampo nagtugot kanato nga makadawat og espirituhanong kusog gikan sa Dios. Sa mga kita kanunay nga mokaon aron mahatagan ang lawas sa pisikal nga kusog, kinahanglan nato nga kanunay nga magampo sumala sa kostumbre aron masiguro nga ang espirituhanon nga kusog padayon nga gihatag kanato. Kung dili ka magampo sumala sa kostumbre, ang grasya ug gahom gikan sa Dios dili mahatag ug mahimo kang mawad-an sa kapuno sa balang espiritu nga mosangpot sa kasakit. Ug kung makasugat ka sa mga pagsulay, ikaw kay mapandol. Mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus misulti kanato sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 41 nga padayon nga magbantay ug magampo nga dili kamo mahisulod sa temptasyon. Apan, mahimo nga magampo lang kung gusto nila kini ug dili magampo kung dili nila gusto. Makita nimo nga ang mga tawo nga nagampo kung puno sila sa espiritu ug wala magampo kung gikapoy na sila. Ang uban nagampo kung sila malipayon ug mapasalamaton apan dili magampo sa panahon sa mga pagsulay o mga kalisdanan tungod kay sila nawad-an sa kadasig o walay kusog. Sa ubang kaso, adunay mga magtotoo nga dili kasagaran magampo apan naningkamot lang kung magatubang sila sa mga pagsulay o kalisdanan. Apan kung magpadayon ka sa pagampo matag adlaw, tabangan ka sa Dios nga mabuntog ang bisan unsang pagsulay nga maabot. Maklaro nimo nga masabtan ang kapabuton sa Dios ug dili malinglan ni Satanas bisan og magatubang ka og mga pagsulay sama sa imong natigom sa espirituhanong kusog. Ang kapabuton sa Dios alang sa iyang minahal nga mga anak mao ang pagdawat sa gahom sa Dios ug pagbuntog sa kangitngit sa kalibutan pinaagi sa pagampo nga walay hunong. Bisan unsa pa ang kahimtang. Unya, kita makasugid uban sa pangandoy alang sa purong-purong sa pagkamatarong nga nahisulat sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 4, versikulo 7. Mahimo ba natong ikumpisal? Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Hinaot nga ang tanan nga maminaw niini nga pulong magampo sumala sa kostumbre ug sa walay hunong. Kung bag-o ka nga magtotoo ang pagampo mahimong usa ka batasan. Sa una nimo nga pagahin og oras nga naandan nga pagampo. Unya, ang gidaghanon sa pagampo mahimo usab nga modaghan. Kung naanad ka na sa pagampo sumala sa kostumbre, mahimo ka makikomunikar sa Dios ug magkinabuhi nga mauswagon. Ang ikaduhang matang sa pagampo ang gitinguha sa Dios mo ang pagluhod nato sa pagampo. Ang bersikulo 41 sa pasahi karong nag-record sa usa ka talanawon din sa Jesus miluhod og nagampo. Naandan sa mga tawo nga mapausanong muluhod ug magampo atubangan sa makagahom nga amahan nga Dios, alang sa mga butang nga dili nato mahimo sa tawhanong kusog lamang. Ang lain rason sa pagluhod ato sa pagampo umo ang atong kasing-kasing kay masentro ug kita makaampo atubangan sa Dios nga mas mainiton. Kung atong tan-awon na Biblia, atong makita ang ebidensya sa mga katigulangan sa pagtuo nga nahigugma og nahadlok sa Dios kanunay nga nagluhod ug nagampo. Ang buhat kapitulo 7 bersikulo 60 napakita kang Santos Esteban nga nagluhod og nagampo nga kinasing-kasing samtang siya gibato hangtod mamatay. Ang buhat kapitulo 20 bersikulo 36 nag-record kang Apostol Pablo nga nagluhod uban sa mga tawo og nagampo. Ug ang unang hari kapitulo 8 bersikulo 54 nagpakita nga si Haring Solomon nagbuhat usab ni ana. Ang mga tawo nga tinuod nga nahigugma sa Dios bisan pa sa taas nga harianong kahimtang o nagatubang sa mga nagsingabot nga kamatayon, miluhod og nagampo sumala sa kabubuton sa Dios. Bisan og adunay mga sitwasyon diin dili ka makaluhod og magampo, kitang tanan kinahanglang muluhod kung mahimo. Apan wala ka na magpasabot nga sobra ang pagbuhat ni inigikan sa sinugdanan. Importante nga mag-practice sa pagluhod ug pagampo sa proseso. Hinaot nga muluhod kamong tanan uban ang ligdong nga pamatasan at tubangan sa Dios ug magampo uban sa mapaubsanong kasing-kasing ug matagamtam sa talagsaong mga butang ug mga panalangin sa Dios.
Ang ikatulo nga matang sa pagampo nga gitungha sa Dios mo ang pagampo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili sumala sa atong kaugalingon. Sa bersikulo 42 sa pasahi karong adlaw nagampo usab si Jesus apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo mo ay matuman. Apan daghang mga magtotoo nag-ingon nga nga nagampo sila ug wala makadawat sa mga tubag tungod kay wala sila nakahibalo sa kabubuton sa Dios ug nagampo. Sumala silang kaugalingong mga kabubuton. Usahay ang mga tawo mangayo og butang para sa usa ka butang ug musaad sa pagbuhat og usa ka butang kung ang Dios motubag sa ilang mga pagampo. Adunay pipila nga nagampo silang kasing-kasing nga kontento. Nag-ingon lang nga sila nagtuo nga ang ilang mga pagampo kay matuman. Apan kung walay tubag nga moabot sa tukmang panahon sila moreklamo og masuko. Kini nga mga pagampo wala magtagad sa Dios ug dili matawag nga pagampo sa pagtuo. Ang Santiago Kapitulo 3 bersikulo 2 hangtod sa 3 nagsulat, kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit nga ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padtua. Ingon ang usa ka pagampo nga gihangyo gikan sa kaugalingon nga mga tinguha, posible nga makadawat sa tubag sa Dios. Kung gusto nimo makadawat sa mga tubag sa mga hangyo sa pagampo ug mouswag sa tanan, kinahanglan nimo nga itugyan ang imong mga pagampo diha sa Dios. Ang pagampo nga gipiyal sa Dios nagpasabot sa pagtuo nga ang Dios magtinabangay alang sa kaayuhan sa tanang butang ug kanunay mohatag og maayong mga butang ingong amahan nga Dios sa gugma. Aba ni ani nga pagtuo, dali nga magpasalamat og mamaya bisan unsa pa ang kahimtang. Ang pagampo nga gihalad uban niini nga matang sa kasing-kasing nagtumong sa pagampo nga gipiyal sa Dios. Sa diha nga kita maghalad sa usa ka pagampo nga gisalig ngadto sa Dios, ang usa ka mensahero moabot aron sa pagtabang ug ang Dios bugiya kanato ngadto sa labing haom nga dalan nga natala sa bersikulo 43 sa karon nga pasahi. Adunay daghang mga tawo nga nag-ingon nga sila nagsalig og nagampo sa Dios apan sa tinuod dili hingpit nga itugyan ang tanan sa Dios. Sa pagkadungog bahin sa labing gamhanan nga Dios nagtuos nga ka nga mahimo nimong itugyan ang tanan sa Dios. Apan kung magatubang gyud ka og mga kalisdanan magsugod ka sa pagduduha ug magunahuna nga dili kini nimo mahimo. Adunay kabalaka kung unsang may tabo kung ang Dios dili mo tubag sa paagi nga gusto nimo og magsugod sa pagsulod kini diha sa imong hunahuna. Tungod kay kita dili makapahimuot sa Dios ang espirituhanong pagtuo nga madawat og mga tubag gikan sa taas kay dili mahatag. Bisan pa sa pag-ingon nga ang tawo nga itugyan nila kini sa Dios ug magampo, sa katapusan ilang gigamit ang ilang kaugalingong mga salabutan o pamaagi o nasalig sa uban aron makabot ang ilang mga katuyuan. Ang tawo nga tinuod nga nagsalig sa Dios dili makamudangop sa tawhanong paagi. Bisan pa ko si Daniel nagatubang sa kamatayon sa langob sa leon. O bisan kung ang mga resulta dili sama sa imong gilauman, kinahanglan nimo nga dawaton uban ang pagpasalamat ug kalipay kung kini kabubuton sa Dios. Hinaot ka kamong tanan adunay hingpit nga espirituhanong pagtuo. Dili lamang ang pagtuo isip kahibalo ug mosalig lamang sa Dios. Unya dili ka mahadlok bisan kung anaa sa walog sa landog sa kamatayon ug makabaton sa abilidad sa pagbuntog sa mga babag, pinaagi sa pagsalig sa Dios uban sa kalipay ug pagpasalamat. Nalipay ang Dios sa mga pagampo nga gihalad uban ang pagtuo ug gitubag kini dayon. Ang sunod nga mga punto kay sangyaw sa sunod na nga semana. Minahal nga mga kaigsunan. Karon atong gitanaw mga hinungdan sa pagampo ug ang mga matang sa pagampo nga makapahimuot sa Dios. Kung kita magampo sumala sa kabubuton sa Dios atong madawat ang kahingpitan sa balang espiritu, ang kusog sa pabuntog sa kalibutan ug ang mga panalangin sa kaaswagan alang sa atong kalag. Makapamunga usab kita pinaagi sa pagtuman sa hinatag sa Dios nga mga katungdanan. Matuman nato ang mga katungdanan nga gihatag sa manmin pinaagi sa gahom sa espirituhanong pagampo. Kung wala ang pagampo, dili mahimo sa atong simbahan nga matuman ang hinatag sa Dios nga bilinhon nga mga katungdanan sama sa mga misyon sa kalibutan ug pagtukod sa dakong sanktuaryo. Sama sa naingon na, kinahanglan nga kita maghalad og mga pagampo nga makapahimuot sa Ginoo dili ang pagampo sa rason nga makaampo lang. Dayon, ang Dios makaabli sa dalan makagiya ug mutugot kanato sa pagkabot sa dakong mga buhat. Ang mga alagad o mga trabahante sa Ginoo nga nagtuman sa mga misyon sa kalibutan kay importante. Apan ang pagampo sa mga isig kabagtotoo nga nagtabang sa pag-andam sa dalan og naghatag o gusog pinaagi sa pagampo sa pagtuo gamhanan usab bisag dili makita. Kini usab nagtigom ingong mga gandi sa langit. Hinaot nga kitang tanan magampo sa mas mainiton dili lamang alang sa atong kaugalingon nga mga kalag kun dili alang sa gingharian sa Dios. Aron ang tanan nga saad nga gihatag sa Dios ngadto sa manmin kay matuman gayud. Amen.